Gihatagan og ayuda sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources kon BFAR ang 25 ka mga Fisherfolk Associations sa Zamboanga City nga apektado sa gipatuman nga 3-month Sardine Fishing Ban. 4.9 million pesos ang kinatibukang kantidad sa livelihood interventions nga gitunol sa BFAR kagahapon Nobyembre 27 nga gihimo sa City Agriculturist Office sa Barangay Tumaga. Kabahin kini sa Sardines Sustainability Project in Fisheries Management Area nga inisyatibo ni Senator Francis Tolentino. Tinguhan ini nga masiguro ang long-term sustainability sa industriya sa sardinas samtang gimintina ang ecological balance sa marine ecosystems. Mitambong sab sa distribution si Mayor Jan Dalipe ug gipasalamatan niya ang BFAR Region 9 sa padayong suporta niini sa mga mananagat sa Zamboanga City. Lakip sa gi-turnover ang 40 sets sa tuna hand lines, 500 ka mga sets sa multiple hooks and lines, 50 sets sa long lines, 2 ka units sa seaweeds nursery kung spider web method, 2 ka units sa grouper fish cage, 10 units sa 30-footer FRP nga bangka nunay marine engine ug underwater fitting ug 1,000 units sa collapsible crab pot. Ang benepisyaryong asosasyon gikan sa unom ka mga agricultural district sa Barangay Ayala, Tumaga, Kulyanan, Manikahan, Kuruan ug Vitali. Gianunsyo sa bato sa seremonya nga mitagana og 20 million pesos si Mayor Dalipe alang sa fisheries sector sa syudad sa 2025 annual budget. Gikatakda sab nga mo turnover og 14 ka motorized bangka, 13 kanan motorized bangka ug 4 ka mga unit sa fish cage sunod tuig aron masuportahan ang local fishing communities. Ang Zamboanga City usa sa dakong producer og sardinas sa Pilipinas. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.